Hey mga guys, nako sa Ayala Center, Cebu. Kaya nagpaabot ko sa akong agent, atong amiga nako sa terminal sa Manila Pitay. Basta ako'y taga Cebu, taga Lapu-Lapu, pero ako kay bagasa ko napita. Paabot ako sa akong amiga dire. Kay mag-file ko og turnover sa akong balay. So mao lagi ni na ako dire. Paabot ra ko sa akong amiga gyud taon. Nya uban nila ko nyo mga guys kay so babayi lang ko nyo kaya ako istorya i-explain ako ninyo unsa nga akong balay. Hey guys, ang Cebu na ako diri sa PUB Terminal. Sumauni ang Cebu. Pareharo ko Abu Dhabi sa good nga dagko kay mga building. So ang weather today is nice. Wala mag-uwan. Ay. Hi, oh. Viewers daw. Lanay, nakailan ako diri ah. Oh. Ngano nakailan ka nako? Ha? Oo. Nakapil man ko ka isa. Nakapil ka na ko kahala na ako diri viewers oh. Nakaila daw siya nako. Just to Lord. Ito na ako kato. Ato. Nanay ka dali ko. Oh. Niyari ko karon diri kay na ako'y gilakaw nga sa balay na ako ba. Ya akong gipaabot akong agent kay mag-turnover ko sa akong balay. Ay. Ay nadyo ko magdaw nga nakailan ako diri. Ngano nakakita Hi. Hi guys. ina karon pa ko kakita. First time pa ko nakakita kanang magkita jud ko kanang bago pa nag-vlog sa tao kay ako first time jud makita kay sa YouTube ra. Oh, nakakita na daw siya kana first time daw niya diya nakita nga nag-vlog. Ya, unsa may mo kasulti din he. Wala ra jud kanang first time jud ko nakakita kanang nag-vlog sa park. Oh, Personal jud ba? ngano nakailam ka nako? Ha? Iyang mama na diri nakakaila daw siya nako sa akong FB page. Karon pa daw kuno siya nakakita nako. Pwede niya lipaya. Ali tagahan pang Jollibee ali. Nalipay jud siya mayo kay nakita daw siya nako first time daw nag-vlog kay nag-vlog man ko din ha. Yain na nga babay. Pagbabay na. Bye guys. Bye, see you. Daraya mama kay nakakita daw siya nako sa FB page. Nya tanawa niyo sa YouTube i-upload ko man yun niya. Hi. Nakaila daw siya nako sa kung mag-live ko ba. Natingala man ko ganyan nag-live ko niya iya kong gikuan ba gitudlo ba nga kanang ya nagduduwa siya una-una man kita na uli yung cellphone. Nakapalo. Bye mga guys. Bye. Subaybay lang ko niya kaya ako ipakita ang akong agent. See you. See you.